Rejoice ye pure in heart. Dinhi sa Wang Southern Mindanao Mission Compound, gipatigayon ang praise and thanksgiving sa atong magbubuhat sa Philippine Publishing House of Southern Mindanao Mission as well as South Central Mindanao Mission with the theme, Rigid Publishing Move. Ang maong katigayunan gitambungan sa atong mga literature evangelists sakop sa SMM o SCMM kauban usab sa atong mga publishing leaders from Southern Asia Pacific Division, ilabi na gyud sa atong SSD Publishing Director, Pastor Ray Cabanyero. Mga kaigsunan, ang Publishing Department matag tuig nagaselebrar na siya og praises and thanksgiving sa tibok mission. Og karon mao nang panahon nga nag-opening program og ang handom niini nga ang matag usa malipayon nga magkita pag-usab sa maong celebration. Og ang objective ini mo ang atong team nagaingon diha Rigid Publishing Move nga karong tuig mahimo nga ang matag puloy-anan mabisitahan sa atong kapin 200 ka mga literature evangelist nga nag-apil niini nga buluhaton. Ang atong mga magbubuhat nagmalipayon nga mi-partisipar sa maong aktibidades ug sila usab nagabuhat sa maong commitment service alang sa pagpadayon sa pagserbisyo ilabi na gyud sa pagduso sa buluhaton o pagministeryo. Kini nga okasyon karon or selebrasyon dili kini mahitabo kung dili pinaagi sa makugihon nga pagbuhat kanunay sa atong mga publishing workers sa nagkadaiya nga mga teritoryo. Atong pasalamatan ng Ginoo nga dili lang sa niaging tuig nga pagbuhat apan kita magabuhat gihapon sa makanunayon hangtod sa iyang pagbalik. Praise be unto God ang kadasigon sa atong mga magbubuhat nagpadayon ug kini magpadayon pagyud hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Kini si Kapanglaon Francis Pulidar reporting.